Charot ah. Yan. Yan ko. Magilaw sa tayo ko. Di ba? Anak dong. Ha? Anak ko. Isa ka na. Ilo mo na. Ila deh, ito. Deh. Nagluto yata eh. Ano luto mo to? Oh. Diba? Ano ba? Tuyo na mo kanina kilawon. Mitong. Kilawon yun naman ta. Dugay naman. Tabangan ganun ta. Kailangan ka. Kami ito nagkuha dito. Kuha? Ada pispan mo kaya? Ha? Kita niya ito ni. Dito na? Ah. Ayan ni. Hey, Gus! Gus! Ang kinitilapia siya daw. Dali